Hi guys, good morning guys. For today's video guys, dami diri sa among babuyan. No, ang akong hobby guys. Iguba din namo ang among siding diri sa tunga kay. Perting lang asa guys mo mga kuan mo kat-kat ba. Lagmit mabali mo na among gikuha ang siding diri aris tunga. Darang akong mga baboy guys, ako nang gipakaon og kuan. Galay. Udlot sa kamuti guys. Ngaon na sila human lagkaon niya ako silang gipa tong og dahon sa kamuti kay aron di magsamok-samok aring nagtrabaho di ari. Amo nang giguba di ari. Okay, maumay among na kuan guys nga niambak ang usa. Lagnit mabali ba. Nang amo na lang yung gitangtang. Yan. Tulo sa their spikas. Okay. Nay martilyo. Amo na ning kwaon ang kuan. Kaning tubo di ari guys. Kung darling guys, oh, pwede nang kuan na. Ugaw na kayo kuan tais baboy. Naon naman ko na siya guys. Kuhaon na namo. Dara guys. Kuha ng tubo. Dako naglugar di ari guys. Oh. May nang pagadayak sa among mga baboy. Tanawa sa mga putol nga alambre. Tikit des tubo. Yan guys, ako naglugar ang among kuan. Baboy. Pwede na sila magdagan-dagan. Para ang tubo nga among gitangtang sa tunga guys. Okay. Puhon-puhon, magamit ra sa ng tubuha. Tubuha tag-ad. Mao din akong mga buhi nga baboy guys. Buyag-buyag. Dagko na sila. Ayan guys. Yan. Kuha na ni sila guys. 1 month kapin. 1 month and 1. Sa kabuwan og tunga na ni sila daay guys. Mao ni sila, nangaon sila og kuan guys, udlot sa kamote or talbos ng kamote guys, sa Tagalog pa. Lingaw kay sila. Aman. So ayan guys, dako naglugar ang among mga baboy di ani, pwede na sila magdayak. Kaysa naapagod to siding guys, tungod sa ilang kakiat, lagmit mga bali kay buot man mo adto sa pikas. Mao na nga among gikuha na lang ang siding di anang tunga. Ayan guys. 1 month and 1 month and 1 half. Usa ka buwan og tunga na ni sila guys. Ayan oh, tanawa ra gud unsa ka kiat. Ayan guys. Akong hobby oh, piting singota. Oh. Dayak na ang among mga badikdik. Hello. So, maora na guys. Please like and share this video guys. God bless you all. Bye bye.